pamahaw mi guys. Ang pamahaw ni Dalton is gamit ang milk storage kay sukad ganing balik na sa Dalton og latch na wa na ko magamit ko na ko magpamper haga kat di na maapas na labi na karon ako na lamay nagbantay ni siya. So gamit gyapon kay hangi butangan si Jan Fury. Dali ra si Jan mo to. Lahi ra jud katong na kani. Dugay man mo to. Kare dali ra. Imor man ang gisi ra sa ibutang sa plato. Manapos ng silingan eh. Sinumbagal naman. Na naman nagsinumbagal dito doy. Nung gipatay naman to itong silingan. Siya maron. Oh, lagi mo ita si Dalton. Excited naman siya mo eat kay. Mag 7 naman sa morning. Time to kuha naman. Eat naman na ija. Ah, ni gimano-mano guys. Eat pag isang kutsara. Eat pag kutsara anak. Shout out dahil ko ni Ma'am Yvette. Thank you sa high chair. O sa set sa isahang kanang utensils ba. Sit down na bibigyan mi eat na breakfast ikaw. Thank you Ma'am Yvette. Oo, pa man init pa makutsara kay giboiled man anay apil. Oy dahil gahi silang tiil karon jud tatay gibutangan mo dai tripod dari Kaya, wait sa ni nanay ha. Init pa man ang kuan ni bibi. Init pa makutsara. May nakalagi sa inyo nila kay. Himo sa gilahang mga packaging. Kaya ba kung ganahan ka na ninang na. Nalipay si Jaoy. Ay, bugat man guna nay. Free ra na siya guys. Free bigay. Ni-order man ko katong duha ka 10 pieces. Duha ka murag duha ko tayo to ka set nga nandiyan. Ay, freebie nga sa kanya ni. Kaya, dyan breakfast karon. Tatay. Magalili ko ro bedsheets. Na nakanilaban. Yummy. Gana, ganda ning recipe. Lagi na ba? Kasi magbalik, sino nagungit? Ganahan ka sa recipe ni Nanay karon no? Pansit, yung palit terus undo dahil guys, upo mahal na mo, pansit. Diyan sa mani. Wow, bisaya nga manok nga, pinirito. Okay. Agalang plastic na gamit guys, kay mara ni approve nga plastic sa mga municipality. Kaling, biodegradable grade, biomade. Backbones dahil guys, pero, kumupman. Mahanta. Guys, agam mo ana pong electric fan mo nasunog, nagbuing ba? Nag-aircon na laman mi, pero palit mi electric fan ninja kay aircon na ko kaadyo ka ng kuryente. Wait sa guys kana ko pakita ninyo. Ay sabrihi kat nga pakita nila. So na may package na dawat from Shopee. Ani gi-order guys kay nagaba man lagi ag katungkuan blender, nya palit na lang ko float na nun. Ni-order na lang ko food blender kanang pangbata adjud ba sa Yubo. Mao pa ni ag kanang brands ang kuan breast pump. Tanaw na to guys, i-order ra mag-open ni kapoy ko. Pero may maning halawas kapoy. Tanaw na to ang sa forma. Gamay magkakaadyo. Magsuway ko na tagsaging. May saging dito. Yung suwayan ba? Nadya kay mamatag bata. Natugog ka mga bata eh. Natugog. Hapit na mo duha ka oras natugog. Nadya kay naarap ba na yung warranty? Naigo ba sa pag-uli? Parifan. Buwan eh.
Ay, sa hinduan guys, dahil mo suwajag saging. Pandara ko na lang, umandar ba? Ang nakalami lang nila, kaya mabit-bit. So guys, dahil mo ko saging niya. Yung suwajan, dugmag pa dyan ni. Saging, putputuron. Hindi na yaman. So ayan, ganyan natin, hugahan na ba? Suwajan. Kikita mo guys na. Mura mag-blade sa manok. Masud na, nanay blade na. Magpari. Ugbaan ko, daratag. Ang tik-an. Hindi, doon sa may paslito na dan. Babaw ka. Long press lang yung babaw. Ang Ano? press ko, tibok ko. Ito, hindi na. Matino, zupod ha. Pwede ka, zupino. Ano yung sabi tubig, siguro? Ay, nabutayan ko itong tubig ko na pinatagamay. Kati mo ako si Delton, na naghimo ko kuan. Ano oran eh? Pino. Kaya sa kutsara, bigyan na namili. Ang nakalami ang gudami guys is portable. Panglaagay din. Mga kalingaw. Kaya di din yung basun dapat kay mama ni motor. Kaya di pwede nihugasan. Mato ko sa merkado guys, kaya mo palit ko electric fan, kaya naugdaw na pag amang electric fan. Di alaga mong bata na uli ng kiata ah. Ngano nang ngisi-ngisi? Alipayan na mo kayo nakalaga? Ha? Ha? Humingaw kayo na. Kiss ko deh. Salamat na. Electric fan salamat. Kaya basing mo andar pa kung ang daan. Nga nagkukundoy mo. Walang tingin na ma'am. Nag-iin ka basing. Dapat ka bigay palitin sa. Kung ni andar ba? Tapos kaya pa. Mura na lang electric fan? Dahil lamang kaso. Lamang kaso. Huwag mo ilang brand niya na po. Hi, Kuya Mar! Walang dilis, ma'am. Hi! Uy! Hi, guys! Asa mo ka ba daw? Bakit siya? Lastiri na to! Bakit siya? Bakit siya? Ano sa kanya bot? Mar! Salamat sa Sinilas? Pinilas! Nadari? Ha? Naku, nadari. Ikot yung electric fan kay Irkon. Tatay pa. Sabi electric fan, batong-brating pa. Pwede. Sala! Singin dyan na ka, Mar? Naunhan ka na ho. Ingan bita ko ang pinsan sa kong 28 or 29 kay... Unhan mo ni kong tiri. Ikaw Oo, ka na. naman naman ang stili na sa atlo. Kung pamilya ng silis kaya Ini, magkita. ini. Kumana? Happy ka po sa kadawa. Ay, ay. Lagi ka? Pasag ka na gawa. Hindi ka nagpadato pa man eh. Para ka to. Nagpadato. Kayo pa na sa first vlog oh. Wait lang ha. Tapos ang ubanan ha. Ala, dos Marcelo. Hello mga kagahe. Manita sinilas nga humok. Ato nang gahi kayo makasakit sa tail kubawin. Makakubaw. Ano po ka nagsinilas ng sapatos siguro kapag uli. Hindi kayo ma-over baggage. Ay, kuan ra ka kananay carry on luggage. Isa man eh. Ay, nalangan in tango kaya nakita ko sa kuan. Agang bata nalipay dyan, nagajad. Nalaga dyan ang bata nalipay. Alaga, ton, teo, nas marteo. Nakita ming mar. Dalton! Dalton, natay pagong electric panton. Dali na kalimutan. Dalton, daras nanay. Tara na nito ah. Chay. Tara. Nangita man na. Diara ko. Hoy, mura po kakaila. Daras nanay, hoy. Nagdali, kaya ko na sila bugas. Diara nanay. Mabanta nila, be. Taman dakas Isa bungad. sila? Lagi ako, be.